karon para sa among ika-9 nga pulong-pulong kay pagmatnon o pag-alima sa kaugalingon, susi sa himsog o aptik nga lawas. So ang among topic karon sa among pulong-pulong kay tungod ay about sa mga acute na mga sakit sa upper respiratory tract. So kabalo naman ta sa mga acute diseases guys no. So acute dili siya pangit. Joke lang. So ang among i-tackle karon is about sa mga common colds, sinusitis, sa pa o i-teach po na mo sa ilaha tarong na kung kanus ani mo kinahanglan gamiton ang antibiotics kay di ba karon kay nag-increase na ang mga kaagaw or mga bacteria nga kanang resistant na sila sa sa mga antibiotics. So kinahanglan nato ang atong duan ang atong mga community members na dili mo palakaw gamit og antibiotics. So hoping kanang ma-absorb nila o ma-apply nila o maka-learn din sila pag-ayo sa ani na pagkain. May hapon mga nanay, salamat sa mga pagtampong sa pulong-pulong. So, kamusta na po, unsa yung mga tumo na sakit niyo mabati o sa inyong pamilya sa ulit sinyong panimayan? Ubo. Sit-on. LBN. Lanat. So, unsa man yung mga ginagotod na kuwan para maalibiyuhan ka na sila ng mga sakit? Kasi man yung ipang-tumar o sa inyong mga ginaguhat? Ikaw, PM, sama sa lanat, kadugay mga ulian. Na may 3 days, di mo ulit. Parang juga antibiotic. O di madala sa antibiotic, o na paracetamol, ang alak ni o kaning tawa-tawa. Kay madlok may basin o na-dengue. Pero kung madili mo makapantog tambal, unsa yung ginaguhat? Kanang na-practice gini perme ba? Kaya lanat siya kay tuban ng mga dahon-dahon, kanang Masmuhan ba? masmuban mo. Ay, kasi nakasot niya. Mga dahon-dahon, ipakuan sa bukan. Kaya ipakuan sa lawas. Unya, unsa man yung ginabot para dili magkasakit ang inyong mga kuwan? Kauban sa balay. Unsa yung mga ginabuhat? Dili, labi na dyan sa mga bata, may kayan yun ang ulan-ulan, hanggang pasimulan, o karang magula o ginit. Isa po na. Dahil, sige doon pa ng tubig. Yung mas maayo, dahil mo dito sa vitamin C. So, akong sa inyo pangutalis, unsa yung gina-expect sa atong pulong-pulong karon? Unsa yung gusto makatunan? Unsa yung gusto mo? Ang akong pag-anhi diri, gusto ko nga mahibalaan ako unsay mga pamagi bahil sa mga sakit sa kada pamilya. O unsay ato nga pagkabuhaton sa atong mga anak kung dito itong gagmayng bata. Hinahanglan nga ato yung atimanon. Wala na. So, salamat mga nanay. So, inyong mga pangutana o mga kabulikag kalibugan ninyo, kaya matubag rin ako niya. Welcome sa atong ikasiyam na pulong-pulong na may tema pagmatmon o pag-alima sa kaugalingon, susi sa himsog o abtik na lawas. Akong itawag si Gail para panguluhan ng atong pag-ampok. Bago ta magsugod, akong giawag ang tanan na manindog para sa atong Zumba na panguluhan ni Amela o ni Pia. So, ang tawagan dahil si Shaira Grace Payos para sa atong opening remarks. Adire, hello, ang hapon sa tanan! Rick, mauta na mag-isa. Kinsay na kasagot sa mga tema. Kinsay ka? Pag-alima sa kagulingan sa pagkalawan. Sa akong nasabtan, kung adunay tay saktong pag-alima sa atong kalawasan, adunay di tay maani ba nga atong lawas, dili gyud maluya. I hope sa karong hapuna na atay mabatunan nga something nga madala nato sa atong mga panimalay. Okay, number 1 po. Ang mga musunod, yung letter B po yun. Okay na po? Sip-on na wala natambalan.
Bali po, yung sip-on na wala na tambalan, kayo pwede po ba? Akong tawagon si Ethel Lausa para sa atong una na lecture. Okay. Mag-exam talk. Dili kay kasama sa kanila inovirus, napakay para-influenza virus, napakay influenza virus, kana sa flu, nga pare-pareho sa sila aning common colds, pero ang cause aning common colds kay rhinovirus mo gini sa pinaka-common. Importante nga moinom gyud ta og tubig. Kaning tubig manggid pod kanang makatabang pod ni siya para pananglitan og hunka, dali ra nimo magawas ang imong plema. Nga na siya. Kay kanisang ubo kanang kung makabantay mo nga nung naapoy plemas kay pamaagi po na siya sa imuhang lawas para magawas gini ang katong virus. Sabi mo, makabalo sila sa virus, hadlok dayon, hindi na ilang kaduka ng virus na. Salamat nyo ito mga kayo, naka-word nyo saan na word sa virus. So, kadalasan ma'am, nga, kung less than 1 week lang ang inyong ubo og sip-on, pwede ra mo mag-water therapy, pwede ra mo magpa-increase bitaw sa inyong resistensya, pwede mo mag-inom og vitamin C, maggulay ka na. Oo, tabang kayo na, prutas o gulay, so makatabang kayo na. So, if less than 1 week, o if wala pa siya more than 1 week, so more than 1 week na gani, mabantayan man na ninyo. So, magpa-check up na dyan mo na sa doktor. For example, minum sila antibiotic, tapos maayo yung ilang ubo for 2 days, mga 2 days, maayo na ilang ubo. Undangan na dayon nila antibiotics, which is mali jud kaayo siya. Dapat katubit ang gi-reseta sa doktor. Kadalasan mo ang antibiotics kay more than 1 week or 1 week jud na siya nga taga-adlaw nimo siya nga inom. Depende sa gibutang sa doktor ato sa reseta. Ako pinatag ang mic kay Shaira dahil natay activity karon. Namin ipagpasa-pasa nga snack. Salamat kayo sa nagluto. Anyway, mag-count kay tag 1, 2, 1, 2. 2, 1. 2 kate. 1 kate. 2. Gusto kong mabagtapok ang 1 dire o ang 2 dire. Mari, ang ako mo sipon ba? Pila naman ni kasi mana o wa may naulian, wa po ko nag-inom og tambal bisa og herbal bisa unsa na kay naibalan ng mga makabalo ani unsaon ako ni pagtambal. Adto ta sa albularyo Mari, kay basin daig na sa ikasulti. Idem sa Mari, unsa? Pila ni ka adlaw ni mo hilana? Aw ubo. Mahapit na isa kasmana Mari oy, sakit na kaya tundugan si hinubog, sinipaw na mahurot na akong ilong si sinikma. Ako'y antibiotic, bisita ni sa kong mama, kasi pwede ni sa imo. Unsa man na? Muna imna, ipalit dito sa pharmacy na unya. Sige ka pila man ni nun. Once a day lang god. Sige. Tay maulian ta ni. Distingan na to na Mari, adto sa ta sa albularyo para may balog. Sige. Ito kong antibiotic. Ay Mari, ako'y kuan. Akong igsuon. Ay, sama, sige ka para si magsuon. Walay na iyang ubo og sipon, walay ayo-ayo. Dugay na di ay. Sa lingkod sa daw diri be, tanaw na to be. Malan. Ay, dugay na gyud di ay ni katao na din na imong budi og sipon. Dugay na jud kayo. Ikapoy na kuani si Ginubo magabi ay mo buntag. Ako rin bahala na. Kay singalan yan ni mo. Jera. Jira ako bahala ni mo Jira. Kay ibubo ka ka. Aduna ko ihatag sa imuha ganin dalabo. Ha? Ihampol na to sa imong likod. Ikaduha, iimnon ko nimo luy Alisin na ako ginas. Alisin ka na ako. Iinom ni siyang itambal. Be, ako sanggi. Tulutuan ta ka. Bisang nabuyagan ka. Luway sa ika. Dito ka adlaw. Maulian na lagi na imong abo. Imong upo-upuan, sipon. Balik din niya sa kuwan. Ulian ka ha. Para ato na kung ano. Sabi mo, ayaw na doon tambal sa mga ambal natin. Sige, magpuan ko. Sige, salamat ani imong gihatag ya. Balik ko na. Wala bayad libre. Pag-abot ang mga pila ka
si Mana, wadyo ko na ulian sa gihatay sa albularyo. Imbalik na po ko sa ko igsuon. Pero Mari ka Oh, Mari man yung ngalan. Mari. Wala man ko na ulian katong gipaadto ko nimo sa albularyo. Unsa man to ning samot man na akong ubo. Niabot naman og 2 ka bulan. Wag yapon ko na ulian. Unsa man ni oy? Kabayo, adto ta sa doktor para mahibalo ug matagaan ta og bisita. Sige ubani ko ko ana kinsa na doktor. Sulag kay open. Next patient kami. Sa may problema ni Ani. Ako di siya ipa-check up kay wa man sa naayo dito sa albularyo. Ano ginala po niya sa bularyo? Char. Kay mo may uso ba sa kinaraan dok, albularyo yo biya. Wala po biya may kwarta mahal ba kayong doktor. Wala man gud ni God, City Health ra man gud ni. Pili naman ko ng donation God. Palita wala mo ko. Wa po ko ikadunay kay imo beta Ay okay resitaan. nagya po way donation. Basta may pinil. Sige. Basta na telehealth. Babe, timbang sa ta timbang. Lingkod ta lingkod. Bibi ta bibi. Bibi ta bibi. Ay, taas mga kagdugo day. Ano mabaligyan rin akong dugo kay taas ko kaayo. Ay, baligyan na. Day. Ay, temperature, tanaw na to, basi nakahilantang. Hilantang na ba? Matayig mo tingog na ha? Kaya ano na siya? Wala mo buto. Ato nang tanawon mo lingkod. Inhale. Pugong. Tugayoy. Ginawa na. Anak ko iparesita sa imo ha. Iho. Ayaw ko ng mahal-mahal duk atagi po kog right med. Sige, gusto day kag right med. O sige. Kanina siya. Tingog na duk oh. Abi, at walang matingilanat. 79. Kuan, kanang sa niya, ako ibisita sa mga Carbosistence niya nga capsule, 3 times a day. Good for 1 week ni siya nimong imnon ha. Ngayon, parisa na na itong kuan, kay duha naman ni kabulan, parisa na itong kuan, antibiotic. Kani pong antibiotic nga imo ipainom sa imo ha, isa po ni siya kasimana, 3 times a day pod. Pero kinahanglan, nakakauna ka ha, ayog inom nga way sulod imong tiyan, kay basig mo koro. Kunya do kung ginapos na among sudan, okay ra pod. Basta masudlan lang gud ng tiyan gud na unsa. Kay mo kurog biya kag way sulod ng tiyan. Wala kalitas Oh, parmasya. sige, barato ra ni dok. Barato ra na kay amok sis mga mura na siya tinirik right mid man ka ha. Right mid uy. Sige ha. Mo ba kano sa mo kung balikan dok? Pag human si inom si munta anang isa ka semana. Pwede na po di mo balik eh, basi mo ako'y kwarta. Kung maulian na kain na nagbalik pero kung wala ka muna balik lang. Sige, salamat dok. Tana Marie. Paliton na lang na to sa pharmacy. Next patient. Mamo, paliton ta pa ni walay minus na ako. Kuan dili. Senior discount pa. Magpaliyog para makaminus o kanima. Naka-ID? Oo, nadi na tanan ma'am. Naka-discount Kaya wala ko lain na po kwarta ma'am. Ay, kuadra ni, mura ni. Gamay ra kayo ni. Wani ka mo tuban, 500. Kaya sukle. Sabag sisip mo na. Pero ang cashier. Say mo nga, branded. Kuha mo. Huwag mag-iyang matanong. Sige, salamat ako na nito maron na maulian akong ubo. O dili ko kapanakot sa akong igsuon na. Siya gyud naghatag sa kuwan. Anaasa ko magpatambas. Salamat. May hapon sa tanan kanang hapon. Makita na to no ang duha ka grupo lagi nakatunan after sa pulong-pulong.
kabalogid sila nga kuan, kabalogid sila unsaon kung sakit o sa ilang buhaton, o sa dili angay buhaton. So sa walay dapig-dapig ang nakadaog sa ilang duha, kamong duha. Parang di sa Mag-post sa diayta. Sunod kay inugdan sa sipon. A. Abog sa yuta sa pagsulod sa ula.